manan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Leia. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysa ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Nothing's gonna stop us now. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Leia. Recorded by X Thunder Gaming. Babe, dili ko ni mo upanan sa mall? Di lagi ko. Nga naman, no man kay duty ron, di ba? Kaya di lang yung ko ganahan. Kinahalang yun nga nairason kung ano. O sige, kung dili ka, di lang sa ko mamugwis. Naunsa man taon ang uyab ni mo? Uy, red flag ba? Maayo gani ka nakalugar ko karon. Kay kung wa pa, ikaw rang usang nilakaw. Ambot uy. Nagibit ako makasabot sa among relasyon, Roy. Cold na gid kay siya na ako. Dili mo siya ingon ana sa una. Nag-ipon na hinuon mo. Nausab na hinuon siya. Mao gani. May patong uyab mi. Kay siya mismo mo ay magsigi og pangita og paagi para magkita mi. Pero karon, murag di na siya ganahan nga makikuban ako. Hey da, pasagdi, uy. Ikaw man sad good. Kung makauyab gani ka no, naara gyud niya magtuyok ay mong kalibutan. Paglingaw-lingaw sad, uy. Ay pagsigi ko na huna niya. Day. Ay, duka naman. Oh, pinagilis lagi ka. Wala ka o ka? Oh, mag-inumis ko mga barkada. Kami nilang Joshua ba? Sila si Joshua? Halagi, mingaw na ko ni Ali nga iyang uyab. Kuyog ko, pi. Sus, ay nalang guguban-uban ko. Kami ra mga laki. Mao ba? Sige. Di lang ko muuban. Nawa naman ninyo na akong duka. Mag-Facebook na lang ko, pi. Na may i-upload na story si Ali. I-open ako. Oh, silang ubanan ni Mark. Ingon si Mark nga wa si Ali. Kay puro ra sila lalaki. Pakakon ka, Mark. Sobra na ka. Pwede na bang mubalibad ka? Mubalibad kag tarong o di ka gusto makig-uban ako. Recorded by X Thunder Gaming. Gawas diha. Ayaw pa si mukmuk sa bay. Asa man sag ko? Abasa mi diri, nag-inom mi. Send na nikas location ha. Tanawa si Chris Nangilog na og microphone sa laing table. Buguya gid bayhan niya eh. Hubog na no. Oo, gani na raman mi diri. Ato na ron. Ikaw na si kanta. Uy, dili ko yung mauhubog Ay, sige na ba? Dili, miss. Duwi taron. Ha? Kitang duwi kanta. Sige na, go! Looking in your eyes, I see Umikupot siya sa a kong kamot. paradise. This world that I found is too good to be true.
standing here beside you. Want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Let them say I'm crazy. Adto na ko. Day! Day, asa ka? Naon sa man ko. Huwag kong makasabot sa kong gibatik pagkupot niya sa kong kamot. Huwag itutukan pagit ko niyag maayo. Yeah. Ben, gaya eh. Bubog na sad siguro ron si Mark. Naunsa naman ang taon ka, uy. Huwag yun ko mupugong nimo nga mo inom ka. Pero pagbilin sa taon para si mong kaugalingon. Ay, kuya. Kasi berdepat na niya, tiga. Mark, makabuhat ka na ko, ana? Nagtuwa ka nila. O sabay nabuhat ako nimo nga giingon ana man ko nimo, ha? Pagsulti lang ko, wala kay gusto na ako. Wala! Dugay na! Mao pa? Wala gidi ay? Ha? Salamat kay nisulti ka. Kay mas daling dawaton ko ni prangka lang ka nga wala kay gusto na ako kaysa ingnon ko nimo ini. Sige, buhian na ti ka. Nagubag na sad ang mata. Nagsige na sa kaghilak gabiin, no? Mangutana pa mangkit ka, uy. Ay, kamaldita ba? By the way, girl, natay bagong kauban din sa office. Og tag-ansa. Ayaw na lang. Og ayaw ko hatagig labad sa tagantagan kung si Kinsa na siya. Si Loloy. Ha? Kinsa na? Katugod yung mong kaduwit sa imnanan, good. Nagpailaman siya sa iyang pangan paglakaw ni mo. Sige, okay, may buhatan pa ko. Hi, ma'am. Oh, Ikaw? oh, ako. Ang ano, naay problema? Wa man, ma'am. Gusto lang unda kong magpaila. Nahibaw na ko si mong pangan, Luloy. O kung wa mo importanteng tuyo, pahawa na mo sa kong table. Loloy, pasensya na ka ha. Huwag na siya sa mood ron. Ate na. Ate na sa akong table. Sorry, sir. Napapagod ko yung gihapit mong na-late ko. Ano ba? Next time, pagpaibaw ha kung maliit ka. Yes, sir. Okay, sir. Sorry, sir. Okay. Ma'am, nakoy da para nimo. Mahimo ba? Ayaw ko tawag kag ma'am. Kay pareho ra tang mga trabahante din Ay, sorry. Ako, na di ko da nga ice cream. Ice cream? Hmm. Ug manong gidadaan naman ko nimo ana. Naibawa mo kung broken-hearted ka. O gusto nga ice cream nga makapawa sa kaguol sa usa ka tawo. Di ko ganahan nga magbugot ka kay ang una ra bang nakita nako nimo dito sa imnanan. Imong nindot nga smile. Sige ha, uta na ha. Para ma-okay na ka. Lawom ng gabi pero dili gihapon ko makatug. Pila ka gabi naman kong ingon ini. Ug makasabot unta ko kung si Mark ang niyasa kong una-una pero si Luloy man siyang akong gihuna-una. Nga naman Saba, uy, ngano ka, uy? Wala siguro ka makabantay ni mo. Pero imong baba, no? Puro pa nga ni Luloy ang ikawas. Ha? O gasto sa si Luloy. Ikaw mo'y pa namin yung hisgutan. Masig na kang gusto na mo sa sagusa, ha? Kung maingon gani siya nga makikstorya siya ni mo, hatagid yung chance, ha? I love you, Leia. Luloy, Unang pagkakita pala na ko nimo. Na-inlove na ko sa mong smile. Mo bitaw nakigduwit yung ko nimo ato. Ugunta, hatagan ko ni chance. Nibaw ko nga wa pa ka makamove on. Pero basin daig,
ako ra mo ipaay para mahulipan ng kasakit nga imong gibati ron. Pulihan ako kalipay. Sa tinuod lang, Luloy. Medyo nang hinayang ko atong nilakaw ko og kalit. Di una tang nakita. O karon, di na ko gustong usikan ng hikayon na. So, kita na? Yes, Luloy. Kita na. Wa ko'y nakitang kausaban ni Loloy. Nakita na ako nga pinangga og mahal gihapon ko niya. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga hikalang kaagi ni Leia nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit ni regulahan, nothing is gonna stop us now. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higalag, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang kinainin ito naman nun, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo pagpamina. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Weng. Sa di pa nag-usugtan sa pagsaysayan akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. 2 words. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Suba, Poblasyon Liloan, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Wing. Recorded by X Thunder Gaming. In terms na ginataog maday. Laki, pwede ba kahagdi lang mo ari sa school, no? Ha? Nga nang kutang dili man kamo ari. Kalingawan ang intrams Kapuyan ko, good. Kapoy good town. Hoy day, kinahanglan gyud kang muanhi ha kay basi mangita ang mga teachers nato. Ay, mau pa? Sige, good. Alin lang ko mag-standby sa luyo, eh. Aron dili kay samok. Excuse me, miss. Wing, di ba? Oo. Uban na mo. Ha? Nga naman. Basta, kay uban lang na mo. So sa classroom, miss. Sorry. Nasubuan lang. Jervin? Daan pagi ko. Ipagkasal kita lang duha. Pasal? Wala kang kibaw. Wedding both man eh. Kasi may napasiugdaan niya. Oo, abot lang. Pero sige na lang. Hindi ka ba't sa pare ko no, hay. Magkando-tando na lang kung para mo man na. Jervin, do you take Weng to be your wife? Do you promise to be faithful to her in good time and in bad, in sickness and in health? To love her and honor her all the days of your life? I do. Noon sa mong ko, kikulbaan man inuong ko nga dili man itinuod na kasal. Weng, do you take Jervin to be your husband? Do you promise to be faithful to him in good time and in bad, in sickness and in health? To love him and honor him all the days of your life? I do. Dira nga itong certificate Hindi ala ni mo eh. Or ilabay lang na. Ayaw eh. Nagutong ilabay mo na ako nga. Ebidensya nitong kasal. Ako na ipuson. O nag-look forward ko sa sunod itong kasal. Kanang tinuod again.
Mabuhay ang bagong kasal! Hoy, ikaw man nagpasiugdaan no? Kami. Ikaw? Oo, kami. Di ba ikaw magtinagdakop na ako kanina? Oo, kami na lang move. Kay hinigin ako amigo eh. Dugay kay makasulti siyang feelings para nimo. Feelings? Bay, ay ko gundi, bay. Wing, pwede ba kong mag-istorya ni mo nga kitara? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. I love you. Oh, pagtarong ko na Jervin. Seryoso ko, Wing. Dugay na mo ka gusto ni mo. Magladuhan kong duol ni mo. Jervin, ako sa nanguna-una og maayo ha. Sige na. Take your time. Ang importante nga nakasulti na ko ni mo sa kong feeling para ni mo. Jervin. Sugta, uy! Pero day, wa man ko makagusto niya. I mean, okay naman siya. Naibaw ko nga buutan siya, pero wa pa kinasa ko una-una ang maguyap-uyap ko. Ilabi na karon nga graduating na ta. Day, sayang kaayo si Jervin kung dili ni mo sugton. Swerte kaayo kaniya kay gwapo na, buotan, og bright pa gyud. Basta tig mo-fall na kaniya madugay, di ba? Day, Tinood ka? Gasugot ka ni mo? o lagi. Yes! Paspasa sa adlaw, Hansa. Murag ka na sa natong gikasalta pag high school. Karon 5 years na ta. May mga nindot na trabaho. Bitaw, nagduha-duha pa kong sugot ni mo ato kay wa man ko'y feelings ni mo. Pero karon, in love lagi ka na ako. Sakto na po. Sus. Basta ako han, love kay tika. Ug excited na kay ko nga mapakaslan ka po. Ako sudan. Ako pa din yun, nakno. Mas maayo og mag-ipon o na mo magpakasal. Ha? Nga naman, ma? Mas magkailhanay mo sa usag-usa kung mag-ipon mo. O kung dili mo magkasinapot, unya makadecide mo nga magbuwag. Aw, way problema kay wa pa man mo makasal. Ma? Saktos mamalimuhan. Anyon sa man, mag-ipon na lang ta. Sige. Kapila tamang kagisultian nga ay lagi pataglibay sa mga bulinguin. Na mga nanam kita sa mo ibang. Sim ko. Sige. Tanang sige na gurot ng cellphone ni mo diha. Ako tanang trabaho. Bahala lang unta tong dili ka mo tabang paglimpyo, ayaw sa paghugaw-hugaw o pagkatag-katag sa mga butang. Sus, kanda sa gyaw-yaw mo eh. Oh, asa man ka? Mulakaw ko. Jervin! Gikapoy na gid bitaw kay ay. Kapoy pa ko sa trabaho niya, ni kulit na ako hugaw kay ang bay. Ako pa'y magluto, ako pa'y maglaba. Mura ko katapang sa kaugalingon akong bay. Huwag ko mag-expect ingon ana si Jervin ay. Kay pinangga ba kay kaniya, di ba? Sa wa pa mo mag-ipon? Mao gani. Wala ko makasabot sa akong kaugalingon. Kung malipayon pa ba ko sa among relasyon o dili na. Unya, unsa may plano nimo? Unsa? Magkigbuwag na ko. Oh, gusto na kong mapahuway, Jervin. Hatagan na to og space ang usak-usak kinakabantay ko, no? Magsige na lang kita glalis. Usahay, di na ko gusto makisulti ni mo kay Padong nga masaway. Kung ang tinuod lang, no? Wala ko makasabot sa kong gibati para ni mo.
Sakto ka. Ako sad. Magbuwan ko makailan to. Dili mo tingalita ingon ani sa una. Ugasta ko. Dili ko sigurado kung laba ba ikaw o dili na. Sige. Huwag salamat sa pagsabat, Jervin. Salamat sa tanan. Gamingaw sa bahay. Nabaguhan man kong awa si Jervin. Sakto ka to kong gibuhat na nakigbuhat ko niya. Karon nga wa na siya. Nagpangita na sa ko niya. Ay, weng, nagbinugo gyud ka. Nakigbuwag ka ni Jervin kay gusto kang mupahuway. Unya karon imo sang gipatay-patay imong kaugalingon sa trabaho. Wa na gid kay pahuway. Bisag day off nimo mo duty gid ka. Dahil gusto kong mabisi. Kung naamang ko sa bahay, di ba malikayan na makahuno-huno ko niya. Ayaw palabi, uy. Basi maunsa niya ka ba? Wa na gid kay tarong mapahuway. Unya mag-drive para ba kag motor ha? Ay, kabala ka lagi tayo. Okay ra ko. Kaya pa na ako. Laban ba kaya ako? Mura akong kalipungon. Magpakusok ko pa na agad para makaulit na dayon ko. Pero bilaban! Wing, Jervin, salamat kini mata na ka. Kumusta naman ka? Subagi ba mo? May sakit ba? okay lang ko. Oo, sa day na ita po. Dalis ka sa sakas motor. Bigani kay dilir kay grabe ang mga bangus. Wing, ayaw na taon kong pakulbayag inyong nini. Please, mamatay ko sa kabalakan mo. Jervin, yun ang niya ka. Kinsa may nagtawag ni mo. Limot ka kung ano number na ibutang sa layo sa mong cellphone in case of emergency. Oo, di ay. Uwa pa dito na ako matangtang. Ayaw na tangtanga. Kaya hindi na kumawaan mo. Jervin. Pero sigurado na gusto kong gibati para ni mo. Mahal gyapon ka. Ug sorry kung nabugatan ka sa trabaho sa bahay. Ako isaan ni mo. Namutabang na ko ni mo. Kala kung dawatan ba ko ni mo. Mahal pa sa tika, Jervin. Ug sorry kung gi-question ako ang akong gipati para nimo. Karon sigurado na sad ko. Wa ko'y laing mahalon ikaw ra. Maubisag unsa ka kabadlungon. Andam yapo ko makig-live in mo. Di na tayo maglibel lang. Kay pagkasla lagi ka. Usahay sa relasyon, kinahanglan gid ay nga mohatag mo og space og time sa usag-usa. Una ninyo ma-realize ang tanan. Ug nalipay na lang ko kay dili pa uwahi sa dihang naka-realize ming duha ni Jervin. Karon, kasado na mi ug mabdos ko sa una namong anak. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganding akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita may higalan kaagi ni Weng nga taga Suba. Bless you ang liloan si sa awit na yang gipangayo. Awit na kalahan 2 words. Now we treasure